bililhon kayo ni atong gisgutan karon. Panahon man karon sa kalag-kalag, no? Status nga moadto ta sa midkaryo, no? Bisan gali kanang naghaya pa karon. Kanang mga napa karon gilamay pa. No? Ustay manggod ang atong na example lang kung ang atong namatay nga mga minahal kung hilig tog inom og fighter, abis ng patay na, gihalaran pa gyapon fighter. Kada adlaw na fighter. I don't know kung naka-notice mo ana. Red Horse Pod Pass. Kung hilig po og Red Horse o hilig po sigarilyo, ang iyang labis na. Bisang patay na, pastigarilyohon gyapon. Tungod kay wala ipay pagkamatarong. Napay gyapon yung nahuna. Yapon. Dali maayo nga prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Wala nakabase diya mga idol.